Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Nina. Tapto ko sa klase. Yes! Ako din balitaan sila si Mama at Papa. Unsa? Taptura ka? Ma. Naunsa naman ang taong kanina, uy. Nag-usik-usik lang gid mis among kwarta sa pagpa-eskwela nimo. Manong taptura man? Unsa man naka-bright yung top 1? Nga wa man gyud ka makatupong niya, ha? Kung more na ikaya ni mo nina, mas may paog balhino na lang ka na mo public eskwelahan. Para di mi kinahanglan mo gastog dako. Pa, mauna. Kay di magyud ka pareha sa imong ate nga magtarong sa pag-eskwela. Magbinugo magug ka. Ma. Day, sakto na. Inom sa og tubig, oh. Kapoy na kit kong sabot sa tinuod lang, te. Marigwa na lang ko'y gibuhat ka sakto. Para nila, pulos na lang yun sa'yo akong gibuhat. Pero kung ikaw gani, grabe kayo sila makadagdaig ni mo. Day, ayaw nagtibdi ba ang gipanulti ni Mama o Papa? Makaingon lang ka, anak. Kinili man ikaw ay giingnan nila. Lain-lain tag-abilidad ay. May mga butang nga, di ko makahimo pero kaya nimo. Nasi mga butang nga kaya nako pero dili ka makahimo. Salamat kayo, tiha. Way sa pa yan, oy. Ikaw pa. Pinanggagod ka ayo di ka. Congrats, Day! Naka-graduate na gid ka. Salamat, te. Unyaan sa man, ganahan kang muuban ako sa syudad? Sige, te. Manangig ka ni Mama at Papa. Dili, Pa, nagkinahanglan tagtindira sa tong hardware. pero pa, gusto ko matrabaho sa syudad. Dili lagi nina. Ma, o siyempre yung purpose yung pagpa-eskwela na ako. Kung sa atong tindahan naman ko magtrabaho. Ay napagdaghan pa pangutana, uy. Dili, ma. Panahon na sad siguro nga kung gusto mo'y matuman. Permi naman lang kamo. Permi na lang ko niyong butan. Kung kasi gusto ninyo, mo'y matuman. Ayaw pagsulti anak nina. Tinuod ba tao pa? Ngano? Kano sama mo ni Oyo nang gibuhat sa usa ka butang nga kontra sa inyong buot? Pagpanganak na ko nimo. Unsa? Sobra na sila sa mamag papa. Sa sinugdanan palang yun ay wala sila gusto na ako. Mas may pagbulayas na lang yung ko din. Ug dili na ko mabalik hangtod sa hangtod. Okay ra gyud ay nakasabot di kay ko nimo og
welcome ka permi dinhi. Salamat, te. Unsa na may balita sa imong mga gi-applyan? Naingon raman sila nga manawag ra sila na ako, te. Pero wa pa man. Ay, sige lang, uy. Mas maayos sad nga wa pa kay trabaho. Ha? Nga naman? Mubakasyon ta. Ako'y bahala nimo. Nindota ni nga resort, te, oy. Maogi, day. Maka-relax. Di ka ita dinhi. Salamat guys, pagpangga na ko, te, ha? Ay, sus. Ikaw pa. Sweet sa rin yung nagsuon ay. Kagwapo. Di unsa ni mo pagkahibaw nga managsuan mi. Betaw, ng mga tao nga moingon gani nga muramig dili igsuon. Gwapa akong ate, samtang ako. Wapasan. Mamay pati ninyo. Ako na si Anton. Hi, Anton. Ako si Nina. O siya si Atiwana. Nice to meet you. Kagwapo ni Anton, uy. Dili mo ko mahimot lang. Ganahan ko nga, mas makailapagid niya. Pero, mamauli naman dayon mi ugma. Magawas ko. Mas makita na ko siya. Mangayo ko siyang contact number. Kunta ka lang niya ko, ha? Sige. See you soon. See you. Sige na kong text ni Anton. Wa man ma-reply. Ay. Oh. Siya na siguro karon. Oh. Ang ako din i-applyan. Oh. Dawat na ko! May trabaho na ko! Yes! Wow! Good news na, day, ha? Maugit, te. Og ako, day. Nasa ko'y chika nimo. Unsa man na, te? Nakahinom ka ni Anton? Katong nakaila na to sa resort? Oo. Nangayo man siyang number na ako. O niya, nagsigimig text-text. Nanguyab siya na ako. O unsa? O niya, gisugot ni mo. O, day. Uyab na mi. Hinga si Ate Wana naman, sad. Siya na lang yung permi. Siya paboritos na ng tao. Huwag siya may gipili sa ko. Akong mahal. Na-in-love na ko ni Anton. Unsa? Na-in love ka ni Anton? Marag, na love at first sight ko ni Ate. Sorry, te. Infatuation na ng imo. Okay ra. Nagkasabot ako. Pero sige lang, te. Mawala ng pagbatia. Paningkamutan na ako. Salamat, day. Nina. Oh, Ate Wana? Ang ano naghilakman ka? Nagbuwag namin ni Anton. Unsa? Nagbinuang siya na ako. Na sila ing babay. Pero mahal kinako siya, Nina. Nahibaw ko. Pero ti, dili na deserve ang sama ni mo. Tarong kay ka. Mas maayo tingali kalimtan na lang ni mo siya. Nina.
labas. Si Anton ang nanawag. Hello? Nina, pwede ba tayong magkita? Sige. Asa man? Pasensya na ka. Nakainom ako daan. Okay ra, oy. Nakasabot ko. Nasakitan lagi ko nga. Nagbuwag mi ni ate ni mo. Ayaw na pagmaoy, uy. Si ate gani, muraragwa. Wa na siya pakini mo. Oh. Sorry ha, pero mauni tinuod. Nahibaw ko nga sakit. Ay. Anton, naloy ko nimo. Akong isaad nga, naara ko permi para nimo. Andam ko maminaw. Salamat, Tina. Maayo pa ka. Good morning, Nina. Kasi yun yung nag-text na ako. Siya lagi may mag-una-unag text na ako karon. Kasmiling ka sa akong manghod. Basig nag-uyab-uyab na ka ha, nga wa ka nisulti na ako ha. Wati, uy. Ay, kuan di ay, nakoy out of town for 3 days. Ikaw say, bahala din sa bahay ha. Okay, te. Ha? Mo ani ka sabay? Wa ra ba si ate? Mao gani. Huwag masuko. Sige, good. Nina, salamat ya. Digid ko ni mo balibaran sa kong mga gusto. Ikaw pa. Huy, ano nag-anam ka pa dool na ako? Nina. Kayakan ko ni mo. I love you. Unsa ba niya? Ate Wana? Wala. Gawas, Anton! Gawas! Naday may relasyon? Hawi na. Ex na ko si Anton. Ano man, te? Ikaw ba may pwedeng malipay? Ha? Wala masakitan lang ka anak niya. Dili na tinuod. Dili buhato ni Anton akong igibuhat ni mo. Kung mo na, layas, ug ayaw nagpakita na ko. Ha? Adi ka mo puyo uban ako? Oh. Gipalayas ko ni Ate Wena, good. Kon. Sorry, Nina, pero di pwede. Unsa? Di ba ita uyab? Wako'y obligasyon ni mo. O kung nag-away man mo sa iyong igsuon, imo na problema. Huwag ilabo na. Hayop ka, Anton! Hayop ka! Wa ka dawata. Mong nibalik ka. Di, sorry. Nasayop ko. Nabutan ako sa mga maayong gipakita niya na ako. Siya naman ko may nagpa-feel na ako kay importante ko. Tug special ko. Pero bakak ba di ayong tanan? Nina, ikaw ang pinaka-importante para nako. Mahal kay ti ka kaigsugon ta ka. Ug dili ta ka ibaylo ni bisan kinsa. Ikaw ang akong kinabuhi. Muna yun ako na
Pasaylo ako, te. With all the blessings life can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. Swerte kay ko, kay bisag nakatumong kong kinikanan nga dili ko pinangga. Pero naman po ko'y mag-uwa nga mahal kayo ko. Og dili ginako siya ibaylo sa bisan kinsang lalaki. Nilhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.